sa dinakpan ang iyang katungod ilaong sa Mirandaray. Usa niini ang katungod nga mapakahilom gumikan ang bisan unsamang pulong na imong ibutyag pwede nagamiton sa hukmanan batok kanimo. Ikaduha, katungod nga mukonsulta sa usa ka abogado at isir makikinabi sa kapulisan o kaha. Magbaton o abogado sa panahon sa interrogation. Ikatulo, kung wala matutpay kagasto nga mukuha o abogado ang usa ka akusado, ang estado mismo andam nga mohatag niini pinaagi sa public attorney's office subay sa kabubuton sa naginahanglan. Ang Miranda rights o sa kalikong basihan na gipanalipdan sa estado ang katungod sa tanan sa suman diantong mga nakasupak sa balaod. Defend your life, know your right. Self-defense. Adunay mga sitwasyon nga ang duha ka tawo nga nag-away musangko sa pagpatay. Ang nakapatay kung maatubang na og kaso, murason nga self-defense ang iyang gihimo. Ilaon sa balaod, ang self-defense mahitabo una kung adunay pangatake nga gihimo ang biktima. Ikaduha, dunay tukma nga panginahanglanon nga siya patyon aron ang giatake maluwas iyang kaugalingon. Ug ikatulo, walay husto nga rason nga ikasuko sa suspetsyado nganong atakihon ang usa ka tawo. Ang pag-budget gikinahanglan aron nga mapaigo ang hinitaan alang sa mga galastuhan sama sa pagkaon. Limang dekada nang nagtatabuyog ng kapotohanan. Limang dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at servisyo publiko. Ito ang Pulpo Radyo Davao. Pa Radyo Pulpo. Tungan sa inyong pagpaliuto, aniya ang inyong turmano ang labing labas ng mga balitang nasyonal o mga live report. Huwag lipot-lipot, huwag ikadlukan na komentaryo. Bumbo, Hanay Santo! Usugaron ang mga marites o mga tao na ilig sa chismis. Ang uban ko makadawat og mensahe gikan sa ila bisag dili beripikado ipasa na usab kadto sa uban. Angin at pagyot kay ang mensahe nga dawatan o makadaot sa dumog sa silingan mao kay ilang sumsuman. Usa angay timan-an nga pagbasa-basa og mga mensahe nga makaguba sa kadungganan sa mga tao pwede ka nga makatubag og kaso. Ilaw sa balaod ang oral defamation mao ang kaso nga tubangon sa kinsaman nga nagpakatag og istorya na ang tarpiyuan pagpangdaon sa uban. Mao nga kinahanglan makmatmon nga ang matag-mensahe nga makaguba sa dungog sa uban angay likayan aron dili kamusulod sa binambuhan. Panahon nga amulan ang pagbaha sa sagaran nga masinatian. Bulsa! Kinibitaw nga mo ipikto sa tuwa nga kagulingon itong lawas.
Sugrahan ka niya, hitro, kung ipag taas na kagapresyo sa tubo niya. Nga, mukuan ka, mugul kang init, dapat, no, maga nalagyog ka payong. Maga payong kay, ang payong ilungan sa ulan, lakit po sa init. Ito po na sa mga paydala siya ang payong, tanana. Ang ilo po na sa kininga babae ang payong, tanana.